Kung magisgot ang peace and order, di ba nag-ingong ko, nya dunay request si Governor Douglas Cagas dito sa Nasyonal, dito sa DBM, Department of Budget and Management. Di ba? Okay. Nag-request through email ang atong gobernador sa Davao del Sur, Governor Cagas, usa ka semana lang mitubag ang DBM. Og ang tubag sa Department of Budget and Management, good news kayo kay giaprubahan dayon. Betindali ara naka-approve lagi ba? Sa kung nakita diya, kabalo naman gud ng nasyonal kung unsa ning leadership si Governor Cagas or ang administrasyon Cagas dinhi sa Davao del Sur, mao na nga usa ka semana lang gani approve man dayon. Ay giguto man ko Bugoy pamahaw god, tige lang ato ning dalion hapit ng podlas 10. Tungod niya to mga igala, kagahapon half day gyud ang meeting no sa Department of the Interior and Local Anti-Drug Abuse Council kon ADAC, performing audit diya sa Raluta Hall sa Davao del Sur Coliseum. Gipahigayon ang maong meeting. Naa dito, of course, sa pagpanguna ni Governor Dodo Cagas, gipangunahan niya ang meeting gikan sugod hantod sa nahuman. Na dito sila si ato ang DILG officer sa Davao del Sur, Ma'am Remedios Baldovino. Na dito ang mga kadagkuan sa kapulisan. Na dito ang mga taga anti-drug abuse groups. Napo dito ang taga PIDEA, Davao del Sur officer PIDEA Dabsur, si Ma'am investigative investigative assistant third Ma'am Mildred Driz Romero, siya karon ang provincial officer sa PIDEA Davao del Sur, og uban pa. Naisgutan dito tanan mga accomplishment sa isgutanan in terms of peace and order. Naisgutan sa maong meeting kagahapon. Sa meeting, gisulti ni Governor Dodo Cagas kay naisgutan man sa accomplishment sa PIDEA ang katong pagsunog sa marijuana dito sa Kimlawis, Kiblawan, Davao del Sur. Di ba nakakita sila dito kuan marijuana kay kana day nga area dia sa Kimlawis mga igala, matod pa ni Ma'am Driz Romero sa PIDEA, dili man day na basta-basta makitaan. Labi na nga walay tarong dalan diha. Naana sa mga suok bukid nga dapit gipatanom ang marijuana, lisod kayo masakpan nimo. Karong gipangkuha nila, gipangsunog. Ang kantidad sa marijuana nga gipangsunog karon 2,400,000 pesos. Tiaw mo na. 2,400,000 ka pesos ang kantidad sa marijuana ang gisunog. Okay? Karon, gisulti ni Governor Dodo Cagas ang maayong balita nga diha sa Kimlawis, gamito lang natong termino sungkit, no? Nakasungkit si Governor Dodo Cagas og budget nga worth 150 million pesos. Agi aprobahan sa Department of Budget and Management. Ang 148 million diha para kana sa pagpasiminto sa kalsada diha sa Kiblawan, particular dinha sa Kimlawis. Kung asa naa dinha ang katong marijuana gitanom.
Ang sulti ni Ma'am Mildred, lipay kay siya. Lipay kayo ang taga-PDEA. Kay mas makapasayon sa ilahang operation, mas paspas makapadagan ang mobil, dali makaresponde kung dunay mga kailangang dakpon, kailangang husayon, kailangang himuong hapsay, dali sila makasaka kanaog sa ilahang mga sakyanan kung mahimo na o subli ng masiminto ang Kimlawis. Nya dati, matod pa ni Ma'am Mildred, it took 3 hours para makaabot sila sa area dito sa Kimlawis. Liman mo na. Pag masiminto na, waray oras o usara ka oras. Makasave na yung kaog mga 2.5 or 2 hours sa imong pag-adto sa Kimlawis kung masiminto na. Oh. Dako kayong tabang. Og sa laing bahin, dako po nagtabang sa mga taga-Kimlawis, labi na sa mga kay kamaisan man ang pangunahing produkto dito. Dali ra kay sila makatransport sa ilahang mga produkto. Di na sila maglison. Di na sila mahasil. Paspas na. Oh. Sutubag sa damgo ang maong proyekto. Kainumduman sila Governor Cagas, Vice Governor Mark o Congresswoman, maunay usa sa ilahang panaad nitong eleksyon niya mapangitaag pamaagi nga kanang Kimlawisa na usa sa mga critical nga area sa Kiblawan masiminto og karon duol na gyud kay sa kamaturan.